Okay, mayong adlaw atong tanan. Ani atas sa ako ang vlog pang channel. Adlaw Martes. November 26, 2024 mga kaigsunan. Okay, padung ta diri sa highway no, gikan sa among balay. Nag-shortcut ta diri sa Kasagbutan. Okay, ani atas sa highway. Balay sa ako ang amigo. Okay, makita ta diri ni sa ni Engineer Joseph Swilio, surveyor. Engineer, civil engineer. Okay, nagbase sa Cagayan de Oro City. Dita pa dugdog sa palengke sa Katagbakan. Dinita magsusuroy jogging. Ganyan mo ni ang tindahan sa kapitan sa Katagbakan, Ima. Kapitan Ima Beloso, Malinda Beloso. Mag-vlog wari. Ako mga advertise ng mga kamuti. Ya gwapo pa rin tindero. Ano ni kay Merkado sa Katagbakan. Dito ya pilpikas kay kubdensya to. Harira sa bla bla. Da. Aron mahali na aron daghang palit. Kaway lain content. Kanila. Mapil po ko. Sa ni blurred man. Sa. Okay la. Dapil kay jang mingin ha. Apang lunanon. Apang lunanon. Kay sa YouTube na. Awak no dia. Ay daghan dia nga wala na content na pagmangkuan na souvenir. Di gad aw na tatay kuan subscribers nga 1,800 viewers, 100,000 kapin 20. Ajo. Luna nun. Ano no? Nay, wifi ani? Ana de. Free lagi. Okay, magsunod diri ta Patubang pod. Mao ni ang ilang health center sa ni diri nga bakante ni mali butangi og mga vendors. Okay, diri balik sa merkado magsunan. Ako dito sa ubos katong diha si Cesar. Cesar. Montano. Ay, diha ko ato picture ay ang nakuha na to. Wow, nabidyohan ba to? Cesar Montano. Kay makita subi na katong nagani karon nga St. Jude sa una pa 1980s pa to. St. Jude nga napay na malijag bingka ng Nay Cortez niya tanawon oy. Mga karaan mga batan-on. Mga batan-on pag sila nga matay na putro. Dapat apel naglaban na mo. Taton. Day. Ka. Okay, ari ta sa garbage collector mga kaigsunan. Maintain nila ang kada adlaw diri, ang merkado diri sa Katagbakan. Hinlo po no kay ang tindera diri o mga vendors. Listo ang pod. Cooperate sila sa basura. Okay. Mga kaigsunan. Kaya niyata diri sa merkado no. Ako ni palit tag isda diri gamay. Barato ra isda diri rong adlaw. Okay, tanawan ninyong presyo. Kung paibaw ninyo. Okay, magsunan diri ta. Okay, ari ta una. May video ani po. May video. Barato ra 150 ang kilo. Dapat ba tag 120 ra. Sa ngita ng grato hali na pila. Sunod dito na din natin kuan ay ta unahan gamay. Katang bali kay brato pa ni dire tapit. Baratong mahal. Ay tang unahan. 150 na ni ma'am. 150 labas ka ay. 150 oh. Dapat Kini may di na ko ibaylo og dagkong isda.
kilaw na diri og inunon okay ni kay gagmay kayo ni. Dili po nga dagko ani di na po na mahait na po no kaning gisakto kini kagagmay okay so kaila mo ani unsa tagnaan ni unsa ni og kaila mo ani taga Bohol mo o taga Sandingan Loon Bohol Isla Sandingan mo ani og taga kaila mo ani. Okay magsa mao ni ang nindot sa Kinilaw o ginamos daghan kayong mudayo diri magdagyog uli pag maka-timing hurot-hurot yung ani diri kay pakyawon man sa mga bakasyonista tungod kay tagsar ni sa Mindanao, sa Manila, dinara ni sa Bohol kasagaran. Dakponon po ni pero ambot di man ni dakpon basta kay giun-o na o gituwa o gikilaw na. Kailan mo ni no. Lugar ni sa Mindanao pero times to Tagum sa Tagum. Tagum Davao City, Tagum pero way Tagum dito. Nga nagtagum na may Tagum diri man sa Bohol ang daghan. Pero way lugar nga nagtagum diri, Tagum. Okay mo ni. Photos ta no. Dahon ang lami ni postol. Asinan, tangan og luya, bombay, ahos, asin mao ra. Yan ang bitsin. Optional na bitsin o gusto mong bitsin okay ra po lang malamian unay lasa po okay mao ni ready na mao ni ang paghimo diri simple ra di sa sukaan buton niya sukaan og mabutang na sa kaldero o kaha ba inyong lutuan tanawa lang ni mao ni usbon ko Tagum mga kaigsunan nindot ni sakto yung timing ni kadagko di ingog dagko di po yung gagmay igo gyud maon-on o makilaw o gamos kay madagko na gahait naman sangit na sa mong dila. Okay na kuha na ni poston o sa pingana nga pinutos ka na mura o kaputos ka og kanang putumaya biko bitaw way sa asukal nga biko kiniluyahan pod okay ngani nga pagkaputos okay ready na ready tulo ra kaputos idagko kaputos kay 1/2 kilo man 160 ang kilo 80 ra niya to no may pagkamahal po pero lisod ni pangitaon po kay sa merkado na may ginamos ani ngong dakpon no pero ang ginamos di dakpon ano sa man dakpon no nya nagkoton daa mao na sa Bisaya pa masakpan sa akto di na tipason to in English kay marag sayo po niya ta katawaan ta di ba grade 3 la atong naabot aning pag-eskwela okay pag-eskwela okay mo manorya mo na way subscriber o way viewers nga mo kuan kay hindi ganahan minaw. Okay mga kaigsunan anita ato na ning ready kay ato na ni mukaon na talong tataod og inon-on nga bulinaw di na po wala po kalimaol anang Tagum kay kaha atong ready nitong kaha papay suka empty pa ng kaha no empty pa na okay may magkuhan pero pinirituhan ilang kuhaan to na kay hindi man nahugaw iprituhan na sa isda karon atong pinalit okay magkisunan wala nausik at ibutan na nato mo diya sa kuan ay sayang pod maluto pa na okay usik nga Tagum gamay ayo na daginot kay lisod ang panahon nihit okay ready na okay tanga to nagsuka tangatog suka aron atong halingan suka na tuba atong gamiton dili masuka og tuba kay kadaot sa atay pero di po niyo kadaot og di kanunayo no sige suka madaot gyud bisag tuba bisag sige suka kay aslom ni suka hyperacidic atong hyperacidity hyper na atay hyper sa ingana nga sakit mo maka-trigger yun yung suka pero tagsara okay ra okay di po daghanon okay bukaw na loto ni tadaod makisunan og pasidaan ko ninyo sa di pa kumuhumanan ni nga mahimo subscribe lang mo views po mo mahimo i-share og mahimo ganahan mo share o mauwaw mo share ayan lang po. Okay makisunan kay naman na sa uban nga mauwaw kay basig di maayo nga pagka kuan ba istorya ang atuang vlogging mauwaw sila kay share ani nga mauwaw apit kauwaw ani. Okay apo ko masuldo yan masuldoan salamat yung taon ko kay makatabang pero wa mo ko magdahom ana to
kuha souvenir ug labi nga maayo og naa. Mag-vlog po ta kay napoy ang tumong na to nga gawa sa souvenir napo tay pawi sa atong gasto sa kuan internet nga load bitaw. Di na to na bitaw na souvenir niya ko. May famous lang na nato ning load nga di masayang ba. Napo tay mga souvenir pohon. Okay, kaon na ta. Mao na. Wala ni kontra no kay manay bitsin o punay bitsin okay lang bitsin. Kataas na. Okay, usbon ko. Daghang salamat ug may adlaw ko natong tanan. Okay, bye.